Jut lang. Mas less ako. 6.5 hours later. A few inches later. What's up guys? This is Sishay for another video na naman. Pero medyo di na kayo ko ulaw. Kamay. Ano naman kayo? Pero na dyan po yung something nga ulaw. Then karon akong buhat. Nagluto ko og spaghetti! Karon kaya ko lang kuhan ang pasta. Kasi hindi luto ang pasta. Para kuan. Para maluto. Ba? So ba di ay? Grabe. So wala sa'yo ay. Karon ang pasta kamurag. Hindi kuan na siya. Tara. Medyo ningumuk-umuk na ang spaghetti. Medyo lang. Rato. Hindi siya makuha eh. Wala. Wait lang. Init. Need a little bit more. Little bit. Kulang pa. Napubunin natin. A little bit of Monica. Yo, wait. Kung sa'y di ugma. Wait. Ang di karon Saturday. May 11. May something jud ana. May 12 Sunday. Kita. Usa sa May 12. Ha? Si basta. Sige na, sige. Kita raman ang magkabalo. Sa day sa kwan Sunday sa May 12. Sa day ay. I wanted to know. Sa day ay. Birthday. Hindi mo good. Mother's Day. Oh, very good. Very good. Good. Oh, good. Pinky swear. Umatag ka, promise, pero sige na lang. Very good, tita. Ito akong tita ka ba yun? Ako yun noon, dili. Nag-wonder mo, nagluto ko spaghetti nga, walay. Ay, di man sa kanang occasion nga, Mother's Day. Pero, murag traditional na magod ni siya, ni Mami. Nga, kay last week manggod, sa Saturday night, nagpaluto si Mami. Spaghetti. Wala yun. Noto, managiging mag-dinner. Kaya lang naman magkaon na ng spaghetti, magkaon pag-rice, magkaon pag-sudan. Grabing carb, no? So karon, mo na nagluto ko kay Saturday man karon, it's May 11, pero pag-record medyo late na, ay pag-upload sa YouTube karon, kung nakita ninyo ni karon, murag isa ka week goro. Kay tungod na ay ako'y working days. Balikan namin itong summer job. Pero kana sa mama naman, balikat tabang-tabang na kung kanang kuan ba. So, mo na Saturday or Sunday ko maka-record. Sa Saturday o Sunday lang ko makagunit og mga gadget. Murag nga na. Mostly. So, let's check the spaghetti na naman again.
Kung saan na yung tabo. Tanawan na to kung medyo na-off akong camera na. So, ako gi-explain no nga anong gipat man ako dire. Karing diri sa ko likod nga kamo dili pwede dire. Alangan diri mas dagatag germs. Dinhi. So, guys, na-open cam. Di na kaya niya mo kuan. Dito mo. Pugol sa kuha. Dito lang ha. 2,000 years later. So, mawala na balik na ko. Nagkuha ko og bali ko natin ni Asling Tumbe. Kaya di ko gana nag-nestig ko yung puta sa kuhaan sa spaghetti. Di ko ganahan! Hate this! Wait lang. Kuha na itong kuha na. Wait lang. Ay, yun na. So, balik ko sa ko, ha? Kaya mag-prepare sa ko og onion and garlic. Garlic. Ayaw po ng tomato. Yahay! No! No tomato! Di ko gana ng tomato basta lutoon. As in. So, akong gipangita kay... Oh! What na yun yan? Oh, so naguba na ako, no? Mehe! Wala yun yan! Okay. Wow. Onion! Wala onion sa gawas! Wala onion sa gawas! Ngayon dito sa siningan daw, bitch. Namatay na kong onion! Namatay na kong onion! Oh, what a nice flower. May onion! Wala ko choice. I-4 cloves na lang ako ang garlic. Ay, no na, dili kon. Kay ang onion, hate po na ako. Hate po na ako. Kay, dali ra siya mo panos sa food. Basta kani. Kani. Iyambot lang. Kani? Kani na eh. Kaya ito, Miss Juda ko dako. Gamay man ko kayo eh. Ay. So guys, balik sa kuha. A few moments later. So guys, ready na mo? Nakita sa sauce. Wala pa gani. Promote na dyan kayo. Huwag na kayong beef. Lagi yan ang kuhan. Kasi tingala mo ang kaning kuhan, abinin nyo ka ng oil. Kuhan na siya, butter. Mali, ganahan siya kong daghan ng butter. Kaya gusto ko ka ng sweet ang kuan. Dili bitter! Kaya kung sweet ang sauce. Sa spaghetti. Mother's Day tomorrow! So, guys, ako na ning buhos ning sauce, then hotdog, then condensed, then good to go na ko unya mag-vlog. Balik ako. 12 seconds later. So guys, nakuman nagyug ko og butang sa mga ingredients. Ouch. Pero wapa siya nakuman na, wapa siya na simmer.
Wala ko mapanalutong ko ang hotdog ako pang giluto. Pero taste it. And so lamig kayo. Grabe kalagkit ang ko, no? Sige lang. Makita na mo niya. Muna na ako kanang spaghetti unya kanang pasta. Nakalimot ko nga manday ko mag-montage, manday ko kuan. Sige na lang, di na lang. So, tara, finished product. Pero gikuhaan na. Ang una nanguha kay kani. Hi! PH. Joke lang. Subscribe sa Yaha. Subscribe. Nara diri sa ano, sa kanang I button dira kanang circle. Then naabot akong mami. Bago lang sa naabot. Then si mami nagdala og chan manok. So dito may kaon og rice. Kaya na carbs. Kung nagkaon ako. And si tita. Hi, tita. Happy na kayo siya. Nami, tita. Good, good. Ikaw, J. Nami, dili. Dili. Ang. Tasty kayo. Ang unsa. Spag and lechon manok. Pero mas kuan nimo. Mas prefer nimo ang spaghetti or ang kuan? Spag. Spag? Hindi ka siya dark. Wow. Okay, siya ka lang to. Ako, syempre. Joke lang. Joke lang. Binuangan ko. Lami biya, di ba? Lami. Pero kamo, wala mo ka katilaw, pero lami biya. Pasuyo. Sa? Wala. Replator. Pasuyo. So good. Wala akong naong. Hindi mo kita rin mo naong. Manalagyan big spaghetti night! So, manalagyan yung vlog, manalagyan ko vlog, manalagyan video. Please leave a like, subscribe to my channel, and click that bell icon para di mo miss in every video akong i-upload. So, stay strong. Bye. Jay, goodbye, Jay. Say goodbye. Bye!